Sige na tagas na ba yan magpa-check na? up. Ni agin nagpa-CT-scan gani ko sa ano, luoy na kay akong idoy sige gluha. Oo ni sir, galis likod pod na. May buntag ma'am, namoy tambal sa tagas. Kailangan na may reseta sir. Tambal sa tulo. Need pa may reseta. Pero antibiotic manggod gyap, antibiotic lang mo antibacterial, pero kailangan din siya reseta. Nanong ko, naagi naman kung pa-check up good na naresitahan naman ko, pero nagpa-CT-scan na ganit ko. Kailangan gyapon na mo sir. CT-scan na ganit ko sa kuha niya, wamang gyapon maayo. Kailangan may reseta no, nang amuadara ka na azithromycin lang na amuada, antibiotic gyapon. Mao lang. Dugay na muna kung gibati ko naman ba, dugay na muna kung gibati. Wamang gyapon maayo, bisig kung saan naman tambal. Saan tambal sir? Rimactin, tambal sa uwag sa ero. Ang mga diri sa antibiotic lang, pero azithromycin. Gugong! Barinig kita sa mukha eh! Muna ang kuan, pero kailangan lang may reseta. Yeah. Kanang... Or nako to nagpalit no nani, nanana pud no kanang tambal sa kanang kuan. Azithromycin na mong gihatag. Nya na lang balik ana hapon sir, di man mga tagbo-tagbo. Mga tagbo Yeah. ni. Mangutana lang ko ma'am ba, kanang advisable ba nga naggamit nag-herbal mo gud herbal po advisable ba mga para ani ba gamit mo bugod butong ba gamit advisable ba ang butong ma'am? Ako nabalan sa butong pwede siya sa mga UTI. Paano masabi? Irpat na ko, suko na ganun guys, papa na ako kay di na siya kakupras ba kay butong, Ano man? butong pa lang, ginatira naman ako. Gago! Ka na sa UTI, muna lang ginakuan, butong. Pero kuan siya, murag bago ka magpamahaw, puntag, no? What? Bro, what are you talking about, man? Lugay. Ay, napos din na pwede, azithromycin. So, mga pwede na ito sa bacteria. Pero panganayo, ang kana magod ka kay sir, depende magod na siya sa reseta sa doktor. Kaya bisan pag mag-antibiotic ka, kung dili siya uyon sa imuha, dili gyapon ka maayo. Pero, hindi advisable ang butong ma'am. Pang UTI lang, sa UTI lang, ano to? Sige na kung kira ang butong, ay, yapo mawala. Dili gid na siya makuan sir. Sa may pinrelibil? Pinrelibil? Pwede, mga 10 mga ana lang. O, sila mga- Kinahanglan gid ay po daw kining mga kanang resita riyan ma'am. Oo, kaya antibiotic na siya, sir. Kanya mga tagas na pa dyan na siya ng antibiotic niya. Basi na kay allergy. Ano na gani naglalis ng papa kay di na lagi sa kakupras kay butong pa lang ano. Mas gwapo, sir. Pa-check up niyo, sir. Kaya Sige tagas na ba magpa-check yan na? up. Ni agin na pa-CT-scan gani ko sa ano, luoy na kay akong idoy sige gluha. Oo, ganun, sir. Galis likod pod na. Iresitahan na gani ka mo niya. Wala ka na ayo niya. Isa lang kag magpataka pod mi og hatag. Pain reliever na lang. Pawas na lang. Yung nana lang. Sila kong sip, Pwede na. Ang sila kong sip, kailangan naman siya. Pero pag katong tambal nga katubig makapaayo gid sa tagas gid sa tulo, pag nairesita to mahatag mo pag walay resita, Dili po may mga tag, sir. dili gid ay basta tag. Isog naman gud siya. Kaya ito available. Depende po kung kung sa ang reseta sa doktor, kung naaba po ni. Sige ra kung sugbag butong ba. Dili na gud na siya makuha, sir. Kaya sige naman kung inom, dili man gyapon maulian. So dili gud siya. Basta ipa-change siya kapag laing tambal, sir. Inyo naman doktor, nga wa man ko na kuha na ni. Dok, dalahanin mo ba atong daan mo nga reseta? Oo, niya. Inyo na po may magdaan sa laing na tambal. Sige. Mabalik na siguro po niyang hapon, ma'am.
So may kung Pero mas mo. ko yun sir, magpa-check up yun ka sir. Ni agi na magpasitiskan lagi. O gani Pasitiskan sir, na pala niagi ko na ako. gani CT scan. Baka naulian niya. Ina na Pwede din na isitiskan po ng kuwan day. Ampod, lahi man ang case ang CT scan. Sa ulo man. Okay. Ah, sige ma'am, mabalik lang siguro ko niya hapon. Basig, basig ganahan mo sa butong ma'am. Kira ha? Ha? Dili lang. Basig, basig iguto mo, basig wala pa may pamahaw. Dili. Ha? Okay ra. Sige na, pita, bilhin na ko na, basig. Dili lang sir. Ha? Dili lang, dagan po ni Sandra. Na, pag Dili lang sa? Korea good. Ang nagdagdagan ko ng butong. Na po ni. Mau ba? Ah, sige, sige, salamat kayo mama. So, taron dito, basig. Igutom ka, basig. Sige lang. Ha? Sige lang sir. Ah, sige, sige. Sige sir, salamat. Diri sa ko. Ah, salamat ah. Magaling kang kupal ka.